message. Mahal na mong Padre, Reverend Father Rene Mercader, Embassy. Ano nga kami mo graduate na ron sa junior high school na puno sa kalipay tungod ni ay mga diploma, medalya, uban pang mga awards na among pinagkabutan nga maangko. Bangayon kami sa imong panalangin ang among kapuyan, ang among nakatunan o kahibalo. Diha sa adlaw-adlaw pagkinakupili uban sa kadasi ug pag-ibig. Diyos nga mahal, ikaw ang tinubdan sa kahibalong hiyas. Itugod nga kinihimong mga anak, mapunoon ta sa mga grasya nga sila magtugyan sa ilang kaugalingon, diha kanimo sa imong katawhan na puno sa pagkamangihatagon o huma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ato karong bendisyonan ang inyong mga diploma, mga medals of labor. Ang Ginoo maana kaninyo. Magampo kita o mahigugmaong amahan, bendisyoni kining mga diploma, mga certificates, medalya, mga libon, ilabi na sila nga mudawat niini o hinaot nga ilang gamiton o kuyan ang ilang nakatunan diha sa ilang adlaw-adlaw kinabuhi o pinaagi sa pag-alagad sa usa-usa. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ato karong pamation ang Thanksgiving prayer sa atong graduate, usa sa ginikanan o usa sa mga magtutudlo. Kung ang ginikanan na musulti, manindog usa sa mga ginikanan o kung ang magtutudlo na ang magtutudlo sa mga manindog. Karon atong ubanan, atong pamation ang Thanksgiving prayer sa atong mga graduates. Palihog manluhod alang sa pag-ako sa pasalamat. Santisima Trinidad, isa ka Diyos, ikaw ang tinugan sa kaay, uban sa malbayan namong kasikasin. Kami ang iasa imong atubangan, aron magpasalamat sa tanang mga grasya, kaabong nadawat gikan ninyo. Mapasalamaton kami kanimo ng inyong amahan, tungod kay imo kami giluwas, pinaagi sa paghalat sa imong kinabuhi. Pagdawat sa kamatayon, ug nabanhaw aron kami mahiusa, ug maluwas ug makaambit sa kinabuhing walay katapusan. Dayay Ginoo siya sa iyang maangkot sa kasakot. Nagpasalamat kami Ginoo, pinaagi sa imong balaang espiritu, kansang diha sa bunyag. Imong maluluyong ugma, nakapahimo namo imong mga anak ug sakop sa imong simbahan. Ikaw kanunay nagbuo ka namo sa imong grasya. Dayay Ginoo siya iyang maangkot sa kasakot. Nagpasalamat